Jasmine and Sarong, and welcome back to my YouTube channel! So, for today's video is natakaroon sa kanang bukid. Karon is ako ipakita ninyo ang amuang basakan diri sa bukid. So, hebaw ko nga excited mong kita sa amuang basakan. So, tara samahan niyo ako sa ating ganap ngayon. So, tara na. Karon is naa ta sa kinaunhan nga basakan. So dili ra isa din nga among basakan kundi tulo ka buos. Nata karon sa basakan. Oh man. As you can see guys, is sagot pa siya. Wala na daruhan o kabaw. Hawa oh. Sagbot Asmin, mo naman na. Gini naman na. Amo na din eh. Na. Wala kay balo ang tingbasak. Sorry, karon pamangod ko nakabalik ari sa kuan kanang basakan. Karon mo dolong ta dire. Baka sa dalagat dos tumoy. Tara na. Let's go. Lagat dito na. Danlog. Pag lobong. Mag-ingon ka Roy kay na. Kapit kalimot ko. Lobong na balang dila na. Be careful with your heart. Asa mo lubong ang kane? So, inigdulong ni mo diri is that siya bridge, kahoy bridge. So, be careful kay mahulog niya kas akong heart. Basta mo yan, naay mo. Kuan ani? Mukalit no. Wah! Gini ako datoy. So, nakita ni sobrang init. Grabe kadako yung basakan guys. So, welcome to my basakan! Wow! Assuming! Nagawa na kuha sa camera. Grabe ka na ako sa Grabe ka na ako sa basakan. Naglibog na ko o kuan. Ibaligya pa ba na ako? Ako pa ba nang itadayon? Ito na afit si Madang ba replay ba? Wala na apil. So, maghinit. Pwede ari ko yung kuhan ko. Guys, slide. Yung mo lagi kuan. Ang hindi na. Alimatok? Halas ba? Nga man. Dulong na tumoy. So 1 hectare man siguro ni guys. So karon is nakita nyo grabe kadako sa hektar pero wala ko kay balo pila ni ka hektarya guys. So i-research na lang ninyo. Pila ni ka hektarya te ante Pelisa? Pila ni ka hektar? Oh, Ha? 1 hectare. Awan. 1 hectare na ang size ako ang basakan. Paano masabi? 1 hectare na daig. So, if ganahan mo, mukuan, mo palit mo sa Bugas. basakan, magkipagtunga, Bugas. o palit mo og bugas. Fresh from Bukid. I-message Carmen. na lang ko kay free delivery ni guys. Carmen Bohol. So, karon is nakoy kauban hindong diri. Nakita man niyo di ba sa video? So, karon is atoy na siya interview. Madungog ninyo. So, karon is ato interview ni
mga personal assistant ako diri o say mastorya nila sa akong basakan o unsa say plano nila. So ikaw na. So may plano nimo sa akong basakan day. Kuan. Ang plano na to sa imong basakan, pagpura to siya mall. Mall. Ipabarter. Pabarter. Pabarter. Pura na to mall. Muna naon sa dako sa makadaghan para dili ka magmahal. Eh di wow! We. Di ba wala kay ano? Di ba ko wala kay? So karon guys is Wala kasama niya. makapalit ka sa imo. Kuyog nga mo ang amuang, ako ang baby. Ang baby ni ate. Ang baby. Di ba kay bukas ipakuan mo basakan. Oh, so ang Nakadesisyon na oh, ka. nakadesisyon ako. Dali na kay ko makadesisyon. So ang akong desisyon is ako siyang pabartiran og Bugas. dili, lucky. Hindi ko lucky eh. Pabarte mo. Ang basakan, pabartiran ako lucky. Para ni mo bugas ang lucky kasi mahal. Ang lucky. Sana all. Eh humay manang. Mo lagi ni. Ipton na ni Antay Harvest. Ha? Ipton. Ay, dapat are. Ikan sa punuan. Magtanong na pod. Grabe dyan kung basakan diri guys. So if ganahan mo bisita, bisita lang mo diri. Kay magkuyog ta. Nanawa ate kay wag wala kayo. Mantay te kay mahurot kay kayog bulak nimo. Oh, apti kayo. Apti kig mata. Alala asa ka na. Uy, imo nga ni mga ero na. Bali oh. Unya ra. Pikat. Kabasin dag makuan. Dire pasaba kabasin dag. Mapas yang forever. Hi chicks. Hindi mo lihi ang tag-iyag basakan no. Uy, ako magod. Tag-inari ka. Ikaw di ay. Hindi agawa mo na ko. A few moments later. Okay, ligo ni dai. Are ligo are. RG! RG! Uy, ala bus ni. Udi siguro na ako ana na. Manager. Our manager. Kuan ni usa ko magagas man na. So, karon is nabulad naman siya. Sulod sa sako. Ito, ano yung tahop? O kadang, isang ano? Tipasi. Tipasi. Oh, tipasi. Mo na yan. Tipasi. Tipasi. Kaya na mo na sila usin na. Gikan na siya gibuwad. Gikan na siya sa amo ang... Gikan na siya sa amo ang... Farm. Oy, banday. Shinda. Ay mo susukan ma? Tanaw may menu guys. Uy, unya pag ato tindak na isa may mga ka kani. Sa ano to? Na, asa ko nito. Tabalang nire guys. Ay mudayong ani. Diri mo sa. Ito mo, Roy. Tapos sa pampe nga ni. Ha? Permit para po. Saho na. Malangkot. Kami ko ang pagkakito. Tema? Oh, kaya masakit sa mis pati mo. Sama na Ikuha naman mi, ibalik ko. Dala kang mas. Abo kayo. So, nakita man ninyo, di ba, hindong taganina sa itong basakan. So, mauna na siya, guys. Uy! Lagi ni Hanita. Ano mo kay Mas? Wadi siya ako check. Go. Kaya mo yan. Go, man. Yahay na siya katag video ra. Ha? Wala sa kanay mong baby. Namo man sa pangaligog dagat taray. Dako lagi lang si Pasi.
So, antipasi guys, ipagaling no. Pagaling niya. Mao na. Bugas na. Pwede naman ublihin eh. Galing kita reti kwanit ani. Magulo. Namin ka na din. What a contender. She walks with such ease, but she knows exactly what she's doing. From the moment she walked into rehearsals, we couldn't help. So that's it guys for our video for today. I hope you enjoy, and if you did, please don't forget to like and subscribe and click the notification bell for more updates. And katong sa tao ito basakan, basta katong ako ato. Joke na to guys. Ito siya. Ako wow. kanang sa mo ano tong ante diri sa bukid. So, Ginagawa mo. Unta, nalingaw mo kay kami is nalingaw ka sir. Wala. Kay Wala man siya. Wala man siya. Ha? Abdo! so kami is enjoy me ng hipo sa Humay. humay. So amo na to siyang ipagaling kay para nanay bugas kay para makakaon na ta. Ibulad pa to na mo ugma. Hindi ulain naman pinasa ko. Pero ibulad pa man to balik. Okay. So kay para mapagaling niya siya para makaon na nato kay bugas is life. So thank you so much for watching. I hope to see you in my next vlog. Bye!